Mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 N coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Heso Kristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining at home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at home radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, Gahi ni Bay, Gahi sa balita, Gahi sa kalingawan. Kami mo dayat sa angin nga dahigon, umubatikot sa aming batikuson. O Pati Art Bonok Jr., o Bernie Bito. Mga gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok og kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok Bitok. Ay, natulog! Good morning! Maayong buntag Mindanao, maayong buntag Visayas, maayong buntag Luzon, maayong buntag Pilipinas, maayong buntag Universe. Enero 6 karon, Miyerkules! Enero po ng inyong mga kagahi. Good morning, mga kagahi. Bernie Good Bitok morning. Bitok. Good morning, mga kagahi. Good morning. Good morning. It's a great day. Pasalamat sa Ginoo kay nigawa si Haring Adlaw. O kita nagginhawa nga healthy. Good morning sa tanan mga nagzumba-zumba. Good morning sa tanan mga nagbike-bike. Nagbike-bike, nagdagandagan. Nga naka-face mask o face shield. O good morning sa mga nagsumangil. Sa mga nabuntagan kay naay meeting ang Eagles. Oy! Good morning. Mga kuya, ate, good morning. Sa mga nagbitbit o nag-hiking uban ilang mga iro, mailan gyud nimo medyo pag medyo sosyal ang iro, medyo ang nilakwan po sa nagbitbit sa iro gakyeki ay po. Igwad kay igwad. Igwad. Kay lubo, ana, lahi, lahi ra gyud, lahi. Tapos pag moabay sa mga iro, moingin na nga, ay, nanay papers. Sosyal ay, sosyal ay. Kaysa una, mga askal, wa, sabay, labot atong mga papers. Sayo kayo, nangmata na nga to ang mga kaubanan. Good morning kanatong tanan. It's another day. Oga, siyempre, uban-uban sa tanto na alas 8 para to ni hisgutan. Uy, grabe, kontrobersyal. Ang nanapoy kontrobersyal nga kakaitabo karon mga kagahi. Lahi tong sa PSG ha. Lahi ni. Katong Lahi flight attendant. Nga nakaplagang, wa na'y kinabuhi. Wa na'y kinabuhi. Sa iyang bathtub. Tapos pagtanaw ang mga suspect, pila ka ba? 11. 11. Pagtanaw pag yun nimo mga yapo pag yun kayo. Soy tea. Soy tea. Pag maka mo nang uban medyo mixed emotions. Oh. Ha? Ha? Gwapo ano. Oh. Tapos siyempre na uban naglalis kay mo na na kay siyempre na piningon mo na na anong nisugot og uban-uban mo yung ana na. Ano yung ana nga mga kuan kayo pa 66 ana mo na na na. Basig nagdroga na sila. Daghan kay mga daghan na rin detective, daghan na rin kayo mga kuan. Sigurado ko na gilab ta na, gilab ta. Oh. Naingon nga gi biran man na una tapos saya pa no. Gipatay, gipatay. Di actually mga kailaran na sila tapos nagdruga, tamuday na karon nga nag-inunay ra. Daghan na lagi kayo lagi. Kita makita lang ta sa picture sa video, grabe na rin ta mo investigate ha. Mabitaw ako ginana ko mga amigo nga, bay, relax lang bay. Kani pud usahay ba? Kani bitaw labi nag babae bitaw ang biktima. Unya kuan nga usahay maging sensitive lang pud ta kay nago ni pamilya. Tinuod. Shock good na. Nga, grabe na kayo makapost yung mga tao, mga grabe kayo, sobra pa. Sobra pa sa gahi ni Bayim kumubalita. As in, yeah, with all of the kuan, mga judgmental, mga forensic expert. Oh, mo galing, expert tanan. Oh. Nagtanaw Facebook ra gitanaw. Oh. Grabe na rin maka-judge dayon. Pwede ba lang himuon ang kanang Facebook nga kuan? Kanang Facebook affidavit? Da, mama mo. Mo na ang atong ang imong gipost niya, mamahimo na siya nga kuan? Ebidensya? Ebidensya. Oh. Mo na diya ba nga relax na mo kay usahay busy. Mo na ang atong poll question of the day. Unsay kinaon sa mga rapist? Sa iyong tanaw, mga kagahi. Inosente ka ang mga kauban sa namatayang flight attendant? Nako, nanasad tani. Base sa inyong pagtanaw lang sa Facebook. Sa inyo man nadunggan. Sa imo nadunggan. Kagahapon, naggawas naman tong mga kauban. Nagpagawas na silang mga statement. No? So naatay tulog yapon ani ka kuan. Ang unang duha ani ako ani gikan kanang oo. No? Inosente to sila. Oo, inosente. Oh. Dili. Naa sila kalambigitan. Klaro kayo. Sa pagka matay ato nga biktimang gwapang babae nga taga Mindanao nga flight taga attendant. Jinsan, taga Jinsan. Oo. Ana. Actually, missile ka to sa Davao. Oh, ana. Grabe. Oh. Ikatulo. Ang ikatulo. Should do the oaks on something. Mo na ang ikatulong nga option. Should do the oaks on something. Sa may meaning ana parts. Nagduda ko murag naay something ani. Nagduda ko nga murag naay sayo, murag naay something. Kana mo na siya. Again ha, sa iyong pagtatuo, kuan ba sila? Inosente ba sila? Oo, inosente. Ikaduha, dili, klaro kayo nga kuan. May kalambigitan. Nagyod. Ikatulo, should do the oaks and something else. Para sa atong Kuyamis Festival nga update muna. Mga kagaya, nagpadayon karon ang Kuyamis Festival. Kumusta Usa sa mga tipik niini ang booth competition. Kumusta mga taga Miss Or? So karon again, wala na diya sa Capitol Ground. So di na ta makapalit silang mga local nga products. Wala na gikagul-an na to. Kaysa una, pwede man ta mapalit mga gulay, kayo, saging, kape, saging, suka, ginamos. Kada bitawng saging nga sab-ang. Correct. Tinuod, tabarato pa gyud. So wala na karon kay nakaplastar ang mga booth sa tagsa-tagsa ka mga lungsod sa probinsya. Oh, manuroy man taon niya. Oh, mo nang kabi ni Kagay Art naka-schedule namin nga magtuyok-tuyok. Ang mga booth gamat sa mga indigenous material sama sa bunot sa lubi. Usahay nga gay mong ilo. Gilo kay na. Gipang display sa dinhi ang mga produkto sa mga mag-uuma mo ni akong ganahan. At ang kung kinsa ang mananaog ani karon kanang Biyernes sa Facebook page sa Explore Miss Or. Kaya may tabo ang judges na mo'y moadto sa matag lungsod. So paningkamutan amo ni Kagahi di man amo na malaras pero kung kinsa ra toy kuan ana makabiyo-biyo mi. Hello sa tanan mga mayors diya. Good morning. Dapat kaning Kuyamis sa sunod 1 month celebration. 1 month dapat. Pero basig kalas nag-budget na. Ay, di man kalas kay yun ana lang gyapon yung virtual. Ano? Kay isa ka semana ya karon ikatulo lang ka adlaw ya duha lang ka na nabilin. Pila lang kalungsod ang mabisita ano kay lang. Short mga kagahi. Na-inform na nimo to ang Villanueva. Oo. Si Mayora pa. And hopefully napod si Congressman. Ingon siya. Sige, yes Bern. We are glad na makita mo nga mo ani dinhi sa among booth. Pohon, kutob sa atong ipaningkamutan nga mulahos pa ta dito sa magsaysay. Oo, nga makalahos sa ta dito. Inon na to nga, belated Kuyamis. Belated Kuyamis na lang. Oo, baka next week. Diya nga to, at least makita lang po nato ilang mga local products. Bitaw. Padulong dito sa Lugait. Bisag na human ang Kuyamis. Kami sa Gahing Libay, gusto ginamo ma-promote sa kaning ato mga produkto, turismo sa Misamis Oriental. Misamis Oriental. Bukidnon. Ana mga lugara, no? Tinuod. Ana. Oy, andam na ba to si Pupi nga kuan? Mo magdala sa iyang kamera? Ambot niya. Ha? Andam na siya pero minti nila takabalo kung unsay oras mo abot. So si Juan ang mabitbit ani ron. Si Juan. Ani. Ay man si Juan kay mo dawat ra man 150. Oh. Di ani. Ipanangit sa kahanginan, Emily. Emily. Bitbiton sa nako ang imong bana kay busy kay mi karong adlaw. Ayaw kabalaka kaniya mong gibuhat para gyapon ni sa kayuhan sa inyong anak. Ana, kalagria kay. Okay na si Emilio nag-thumbs up. Nag-thumbs up na siya. Iapit na daw niya ang gatas diha tapos bubalik na daw gyapon. Iapit ra namo siya diha. Ana, relax lang Emily. Relax lang. Mag-picture gyud mi, mag-groupie mi, uban gyud siya sa moa. Ana, bisag manghihi siya mo mulayo sa kaman sa grupo, picturean nga nasa gingan. Nga kani trabaho lang gyud, wala. Oy, ani mga kagahi ha. Believe ko ani gyud siya tuwa gyud diri sa tuang gahi di ba? Labi na sa tuang mga certified gay kabag ang atuang bisita karong buntaga. Di lang basta-basta ang Cagayanon. Oo. Kani Cagayanon nga international singer. Siya karon mga kagahi nahimong finalist sa Himig Handog na usa ka multimedia songwriting o music video competition. Do you know that? Kanang mga kanang himig ha. Kauban niya si Moira. Di la Torre. Katubang kakanta sa Wa Ka Move On. Katubang mo kanta nga murag katulgon pirmi. Niya, wa ka move on. Ha? Nga gakus ta pero dili day kita. Ay! Bura sa kang nakibata sa kada. Okay. Mo pa rin na imong kanta nga mga Beatles man mo. Hindi gibisaya ba to nga Ringo Starr? Oy, bita, at least garbo na to ni siya nga Cagayanon. Og kabalo ba ka, nahimo ni siyang triple division champion og multi-gold medalist sa katong ni Aisel Ruga gyapon nga WCOPA o WCOPA 2019. Copa na, di ba? World Competition. Oh, World World Championship. Championship of Performing Arts. Oh, grabe. Di na nato ilang Bay, ilang bay, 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 bay. Sabi sa maya. Awi tanaw, na sa screen no. Oh. May pagka Coco Martin pud gamay. Kulba kayo na. Ha? Tisoy kayo. Ha? Coco Martin og Basta si basta Cagayanon Coco gwapo. Martin og Derek Ramsey gi-combine. Gi-combine, gi-combine, gi-combine. Ana, ha? Tao ba na to atong singer nga si David David Mercado Mercado Tan. Tan. Good David! morning, Gahi David. Good morning. Happy New Year! Happy New Year sa ninyo diha. Mostamos naman ka, David. Oy, grabe naman Tayo isa. sa, tayo sa, bay, tayo sa, ay, six to rin, bay, oh. Mga chicks, tutuki sa kamay, tutuki sa pinaka-smile. Ugoy, simba ko. Ana, ha, ala ba, ha? Ah, kolba kay porma. Pang-artista. Dito ko kilig sa giingon man nga look alike daw ni Derek Ramsey o Coco Martin pero kasing-kasing ni Julia Montes. Oh! Okay ra na siya, David. Okay ra. Ana, welcome kay na namo diri sa Gahi ni Bay. Bitaw, David, kumusta? Happy New Year. Kumusta? Oga, Manila-based naman ka karon, Happy di ba? New Year. Yes, sir. Manila-based. Ah. Na, mga mag 6 years na ako sa Manila. Ani ha, garbo kay namo ni nga makauban ka namo diri David sa Gahi ni Bay. Kay imagine World Championship of Performing Arts, Oo. triple division champion niya, multi-gold medalist. Grabe. Katong sa 2019, just it's just about more than a 2019. year ago. Mm. Ha? Yes, sir. Unsa may nadag-an nato ani bay? Depende mo gud sa gi-compete na division na sa ako. I competed in different genres. Oh. And na-gold ko in various genres pero ang pinaka-specific was gospel and R&B jazz and ano pa yun, original works. Dito ko nag-division champion. Oh. Which means sa tanan ng mga different age groups and different na countries and that, ako ang pinaka-highest na gold medal. Oh, ha? Ah, grabe. Pagpaki, pagpaki, Grabe, pagpaki. Grabe, grabe, grabe. Design mo mga kontrato panahon na. Mga kuan pod, kulba pod. Tibok, kalibutan. Oo, 70 plus countries to actually. Dalimang kaana, pakpak mga kagahi. Grabe. As in. David, kana katuna Yes. pa ka diri sa Cagayan de Oro, no? Taga Upper Carmen maning atong sa bisita. Hilig na yung kikanta. Oo, Cagayan pa lang kakantahan na gyud ko. Besides sa video, okay, pero the events sa CDO, I was even part of the shows. I think nag-uban na pud mi ni Sir Bernie sa una and in different shows actually. in Singers CDO. po ko art. Burag wala kay kaburan nagubay mo na Panginoon naguban ni. Singer ko sa una naguban ni. Dili. Siya mismo nag-ingon. Ano eh, ingon siya, naa diri gibutang sa atong ni estilo, sa iya atong writer o nga, samtang kakanta siya, katambling-tambling kasi ang likod. Backup dancer na ko na. Oh, ayun ana. Ngano singing ang gi-pursue ni David? Mo gina siya ako ang Passion. passion. Sa una pa, bata pa ko, it was always the dream. It has always been the goal. Maski pag I did different jobs and I had a different course. I actually graduated two professions. Eh, Oh. Two degrees, pero I still came back to events. Unsan and, to nga mga degree? Singing and all that. I graduated first nursing and then theology second. Tawa po. Ah, tanawa. Nursing. Singing tapon nag. Kabalo ka Theology. gwapo na imong gipangutana So ka kay art. pariuno unta din siya. Pariunon gid na kay theology. Ba, pero kabalo ka gwapo na imong pangutana ka kay art. Kay naiusahay, naiuban mga ginikanan nga dili kay sa si katakanta, si katakanta. Oh. Way nadatuan ang si katakanta. Oh. Pag may manarbaho ka dito, pag driver dito. Oh. Na yung mga ingana po ng mga klase ng mga ginikanan. Ang support sa ginikanan Oo. og pamilya Oo. super grabe gyud pod, David. Oh, well, tinuod nung I just wanna go back katong giingon ni ko ano giingon ni Sir Bernie. Tinuod na mo ginapod na siyang ingon sa ako ang labi na sa akong mama kay siya man gyud ang nag-push na ako Asa na mag-nursing, frustrate no? pod sila sa Oo, imuhang na-frustrate sila. Dili sila Kuwan. gusto. Kay Oo. ila kay mo. Siyempre walay kita diha, wala kay kitaon din na. And sa man labi nang sa unang panahon no, ang pananaw nato sa arts kay Dili ni siya seryoso nga profesyon. Murag kani siya ay kanang murag lingaw-lingaw lang ba. So wala gyud. Kabalo ka, di ani na lang para makabalo mo idea sa imong panahon. Magkanta-kanta ka sa event. Kung for example, wala pa kay record ba nang kanta-kanta. Wala pa ngalan. Wala pa ngalan. Pila ra bay kasagara galing talent pi galing ana, David? Basta yung ana. Sa una diya sa Cagayan no, ikapila ko ni kantag libre. Oh, tanawa, moagi pa kag libre. Di naman ito bro, 150. Baka ka lang Jollibee. Baka no, say exactly. So kung ikaw kinikanan po, it's para po na ako normal po ba na nga. Nigasto ka, nagkabila-bilar ka. Tapos pag ana, tumura to. So how many years si David una nakuha niya kaning break? Oo. Nga medyo nagkakalan ka, nga nakatravel ka abroad, mga taon-taon po. Sa sinugdanan, it's going to be really difficult, no? Ni agi ko na kato libre, tapos syempre nagka TF na kag hinihinay 500, 1,000, magkadako. Then tapos pila ka tuig nimong improving sa imong kaugalingon, sa imuhang trabaho, sa imuhang gift, sa imong talent, i-improve nimo. It took me around more than a decade actually, almost. Karon I've been in the industry mga 16 years na. Oh. Ay, grabe. Bay, o, ano ha? Walay kalainan sa bisan unsang propesyon. Oo. Kay kung butang, magdoktor ka, mag-nurse ka, di man nga after 2 years po, magkangalan po dayon ka. Tinood. Ha? Tinood. Na, yun na, maurag yapon na siya. So mga ginika, at least ma-inspire na to at mga ginikanan diya. Karon, nag-pandemic bay. Unsay nahimong lingaw ni sa ato ang singing champ? Oo, usapod na ka. Challenge to kay so syempre dito naman ko nag full time sa akong mga kanta, sa events. Pag abot pandemic, wala tanan, di ba? Wala ang events, wala zero gyud tanan. Wala ako nag-expect na naa man day lahi nga naa man day lahi nga avenue na pwede pa mo kita. So I ventured into streaming, live streaming. Mura siyang platform na mura ginani sa inyo ha, pero it's a specific platform that is downloadable on iPhone or any smartphone, iPhone or Android. Tapos people here watch artists like me from all over the world, gikan laing-laing dapit sa kalibutan na nga mag-perform live. Dili ko gakita karon, dili na ko ga-focus karon kay wala may Sa pamaagi ka mo income ana mo kita ana David sa kanang live streaming. You are invited ana. You will be invited by... Well, different platforms have different ways of earning, no? Pero the common denominator sa tanan is you earn, mukita ka gikan sa mga virtual gifts sa mga viewers because that's converted man into cash gyapon, no? Pero ang kalahian sa sessions, kaning ako ang live streaming sessions live, it's called Sessions Live, is gi-auditionan nako na, and then based sa ilang evaluation, kani si kani nga platform sahuran kanila based sa ilahang tan-aw nga level nimo. So additional patol dakay ka kitaon sa gift sa mga tao na po kay sweldo gikan sa sessions bilang ilahang tan-aw nila nga ikaw legit ka nga performer. Wow. Ano number? Di na so dollars na ni. Di na to dugayon eh. Sige sige kay kabalo may morning. Ikaw ba morning person bagyo ka o kami lay nagpukaw sa imo karon? Oo, ni mata ko para niyo. Sige daw, tala. Pwede rin mo. Waking up ni. Pwede rin mo sa kanang maupay pagmata manggod sa uban, medyo sa pagkaay giabrihan lang nila ilahang radyo, giabrihan lang nila ilahang Facebook, unya gapaminaw pa gapalanay pa na sila ron. Pwede ba sila ma-entertain kadali karon ni David? Usa ba ka full song or just a part of the song? Gamay part lang, part lang. Bisag mga kuan lang 10 minutes. Part lang sa song. Part lang sa song. Oo, David. I'll sing a chorus na lang dun ato katong akong gi katong akong sige daw. compete sa Himig Handog. All right, all right. Kahit kunwari man lang, amin lang sana man lang, kahit sandali man lang, kahit kunwari man lang, kahit saglit man lang, sana sinabi ngayon kung kaibigan lang, kahit kunwari man lang, Mahal kita yan ang lang. Ah. Ay, nana Nasad niya ni nga mga sakit. Nanasad ni nga mga sakit nga kanta na sad. So muna imong entry atong Himig Handog kahit kunwari na lang. Yes. Yes, sir. Yes. Na magyud mo di sakit, mo di gauban mong Moira bay. Oh, kay muna din nga na mo mao rin. Kanang Sakit kayo nga kanta. Unsaon la pag-follow kang David, unsaon po kanila pag-invite pohon, asa kanila makontak. Well, base, sa, kahit sa socials lang, I have my Facebook and my Instagram. My Instagram is David Mercado Officially. Kung David naa mo sa Instagram, you can follow me on David Mercado Officially. On Facebook, it's David Mercado Official. Facebook.com/David Mercado Official. I usually post my schedules and unsay mga kakahitabo sa akong kinabuhi on these socials. Ayun. That's All Very right. good. Daghang kayong salamat. David, thank you very much. Oh. Balik, balik tulog, balik Salamat tulog. po. O, ikaw, certified Gahi Gahi Kabay. Kabay. Thank you, David. Thank you po. Salamat kayo. Yeah, muna atong Galing, no? Again, ako sa Galing, no? Usahay man gud na yung mga parents man gud kagay art nga more on sa academic sila. So muna makita nila anong pilapil mga mga kanta-kanta or pareho na sa mga dancer pod. Sigsayaw sayaw, sigsayaw sayaw. Tagalan din mo di og pan. Wala mo makuha na. Ya, mabilar mo. Mabilar mo, tanawa. Oras alas 7:16. Ano yan atong mga gahi na balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an, mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi, dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniya na ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita atod kanato sa Cherry C. Cherry C, vitamin C, calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C, vitamin C para mas healthy and COVID-free. O kaniya mga detalye. Palgang patay ang usa ka nurse sa lodging house sa Valencia City, Bukidnon. Biktima na ilang si Soriano Pagunsan Moreno nga gidunggab og kadaghan. Sa investigasyon sa kapulisan, dunay laing duha pa ka lalaki ang kauban sa biktima nga nisulod sa lodging house para panggihanting sa kapulisan ang duha ka mga sospek. Patay tulo ka senior citizen suman matrap sa sunog nga ilang panimalay sa Talomo, Davao City. Naila ang biktimang sila si Angelo Oceliada, Claudio o Gloria Libre. Sa investigasyon sa kabumbirohan, una nasunog ang usa ka sakyanan nga giayo gawas sa ilang panimalay sa kakusog sa kayo mikatay kini sa duha pa ka balay. Duha dakpan sa Butuan tungod sa kasong pagpanglugos. Sa Butuan City, arestado ang 63 anyos nga si Henry Ungab nga nag-atuba og 7 ka kaso nga rape. Suspect kaping tuig nagkatago-tago sa mga otoridad o gikonsiderang wanted sa Caraga Region. Arestado sab si Jerry Palasan tungod sa duha ka kasong rape. Dito na corner sa CIDG ug Butuan Police ang suspect sa Tagum, Davao del Norte pasakay na untag bus. Suspect ng lugos ug usa ka minor de edad. Dakpan ang duha ka mga sospetsadong drug pusher sa Pinikitan, Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Giila mga sospek nga sila si Daisy Alastra ug Larry Binasing nga puro naa sa drugs watch list. Napalit kanila ang balor 500 pesos nga shabu, nakuhaan pag-armas og mga bala mga sospek atol sa operasyon. Samtang sa barangay Sangkanan Manolo Fortis Bukidnon, dakpan ang usa ka Brian Espinosa nga napalitan og balor 500 pesos siyab nga shabu. Giuyunan sa lokal nga kagamanan sa Cagayan de Oro og simbang Katoliko nga motorcade imbis prosesyon ang himuon sa traslasyon sa itom nga Nazareno. Limitado lang sa ang makaapil sa motorcade. Sumala ni Monsignor Persos Cabonok ang parish priest sa Shrine of the Black Nazarene nga mamahimo lang magdagkot og kandila sa ilang mga panimalay ang mga deboto aron makal sa sunod sa physical distancing ang traslasyon sa itom nga Nazareno karon ng Sabado, Enero 9. Oh yeah! Ito na po ang buwelta ni Art! Ito na po ang ating three-time KBP Golden Dove Awardee, Art Bonok Jr.! Og siyempre, kini atong buwelta hatod kanato sa Cherry C, Vitamin C, Calcium Ascorbate with Kamo-Kamo Extract and Zinc. Kini ang vitamin C nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang vitamin C, vitamina nga gi-endorso mismo sa ato ang doktor nga gwapa. Good morning, Doc Che Bularon. Ug siyempre, happy birthday sa kang Kapitan Manny Bularon. Oy, boss, happy birthday to you. Alright. Yeah. Gipasibaw, mga kagahi, sa mga business tycoon kung mga dagkong negosyante. Dagan sa ekonomiya, karon tuiga murag moaligre. Positibo ang ilang panlantaw sa dagag kalambuan karong 2021 uban sa panghinaot nga ang COVID di na managhan. Sumala sa mga bilyonaryong negosyante, bisan tuod ang 2020 murag gamugtok. Karon sa 2021, ang economy murag aping galamurok. Unta sa bakuna madayon na ang mga pagpaturok. Aron huna-huna sa kadaghanan, di na basta daling magtuyok-tuyok. Bisan kinsa nga atong pangutan-on, kung naay itanom, naay muturok. Basta ang matag-usa nato, di lang magsinirok. Kitang dunay mga damgo sa atong tumong, hingpit nga mututok. Bawal sa matag-usa ang punay manghinuktok. Kung ang mga dagkong negosyante, gahi Bernie, ilang panlantaw positibo. Hinaot nga kini makatakod sab nato nga mga yanong Pilipino. Atong tuuhan nga mamaayo ang dagan sa negosyo ug pangimpliyo. Basta maniguro lang ta nga sa COVID kita negatibo. Aron kini nga tuig mamahimong super bibo. Time. Kainibay! Kainibay! Kahi sa balita! Kahi sa kalingawan! Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Comedian's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte gyud kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh, ooh. Nagbabalik po ang gay ni Bay kapamagyapon ng Hilas King Bernie Bitog Bitog. Okay, yung sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan sa nato atong poll question of the day. Sa inyong pagtuo, inosente ba gyud kaha ang mga kaubanan? Ang mga kaubanan atong flight sa attendant. Namatay nga flight attendant, inosente ba sila? Ang niingog, oo, inosente sila. 28% niingon nga inosente sila. Oh. Ingon sa 24%, ingon sila nga klaro kayo, naagyod. Nagkalambigitan. Naagyod kalambigitan tong 11 ka buok. Apan, ang 48, ha, niingon nga, should do the oaks, aan something. Should do the shokumber, aan something, yun na, ama, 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 ama. Nagduda sila nga nagi daw something ato nga pagkitabo. Should do the oaks bay, aan yun na bay. Kay, kato ayes, si ayes kung i-edge ayes na adto sa hotel ayes, out na may tabo. Ah, ayes siya may adto should sa aw. Sa daw? Di ba nito ang 48% may galang anay something. There is. Oy, teka muna mga kagahi. O, ito muna atong guest karon. Nigawa sa resulta nga mas taas ang inflation rate. Kon pagmahal sa mga palaliton ni adtong Disyembre kumpara sa Nobyembre. Siyempre, ano mo na siguro. Niaging tuig sa tibuok nasod. Ha? Aron na-explain nato ni makauban nato karon si Ma'am Janet Avis, ang officer in charge karon sa Philippine Statistics Authority kon PSA Region 10. Nasa Good sa linya sa morning. telepono karon. Good Hello ma'am, good morning. Ma'am Janet. Hello, good morning, Sir Bernie and Sir Art. Good Hi morning, ma'am, Happy ma'am. New Year. Happy New Year. Kumusta? Happy New Year, Happy Epiphany. Yeah, Yes. ayo tama. Oy, teka muna ma'am, para lang makabalo lang ning ano sa uban. Usa ba ni pasabot aning inflation rate? Ah, okay, kung muingon tag inflation rate, mao ni siya ang bali mahibal-an nato kung unsa ka paspas ang pag-increase sa atong mga prices sa atong mga basic commodities. So, sa pagkakaron no sa December, I mean sa December nato nga inflation rate kay mo may pinakalas nato nga results kay of course January pa man karon. Ang Region 10 naata sa 2.8. So ingani kapaspas ang ato ang pag-increase. Pero mas lower ta sa national inflation rate which is 3.5. So dili lugar ingon nga ingana pod kaayo ta kapaspas dinhi sa Region 10. Pa, Pero, sa yes. sa kuan ma'am, sa ordinaryong tao kumingka, mabala ka ba ka ana? Unsa bay angay ka balak ana na kung ingana ang Or resulta? pila ba ka porsyento Oo. nga makuyapan na ang naminaw nato ron? Oo. Okay, kung moingon ta nga 2.8 kay ang atong mga prices definitely or normally naaman gyud mga increase no, naagid na siya increase sa atong mga basic commodities. Pero kung tan-aw nato ang kapaspas niya, dili ra man pod kaayo. So meaning makita nato nga controlled ra pod kaayo ang prices. Controlled ra ang prices nato dinhi, especially nga karon nga pandemic no. So nag-expecta nga grabe kataas kay ang uban mo sakay sa panahon, pero nalipay ta nga sa sa Region 10 ubos lang, dili siya ingon nga grabe ang ang increase. Pero so far this year sa 2020, sa month of December gyud ang pinakataas so far nga inflation rate sa Region 10. Sa inyuhang projection ma'am diha sa PSA, unsa ba inyuhang panlantaw ani especially karong 2021? And mo range ra gihapon ta ani Sir Art sa kay ang ato ang target sa national level sa atong inflation rate is between 2 to 4. So within the range lang gihapon ta ang atong projection for the entire Philippines and dinhi sa atong region. Mura ba ginani man gud na siya ma'am no, kung tama ba ni example na kay 100 last year. Yan na ba 100 pesos no? Ang imuha ang value ana if butan nato nga ni taas og kanang 5% ibutan to para dali lang kay pag-ihap. So what is 5% sa 100 kanang dos, tama ba ko? Tama. Ato 5. 5 pesos. 5 pesos. So ang imong 100 katong last year murag 95 pesos na lang yung value karon. Murag ana ma'am no? Yes. Oh. Ingana na siya pero ang ato karong kuan, ang atong base year nga atong gigamit karon sa atong inflation rate na asa year 2012, 2012. Ah, so, So ang atong purchasing power karon, muna atong gitawag Sir Art nga purchasing power. Oh. For December, ang atong purchasing power sa Region 10 naa sa 0.77. Oh. So ang pasabot ani i-compare nato ang value sa atong peso atong 2012 karon 77 cents na lang siya. Oh. So ani man kay giimbita nato ni si Ma'am Janet sa PSA para ang tumong gyud ani makita ninyo unsa ning kanang ang value ba, labi na naay pandemic karon nga ang ato ang kwarta burn mga kagahi, no, lisod pangitaon karon, unya naa pag yung inflation nga although gamay ra siya, mao gyud ni ma'am ang kanang unsa kanang panahon nga hugot sag bakos ma'am ba, no, hugot sag bakos tanan-tanan kita, no, tama ba ma'am? Oo. O ka mo ano gyud ta nga oy murag paspas ang pag kung makita nato nga hala taas ang inflation rate, so medyo mo mo save ta gamay kay wa ta kahibalo in the future basin unsa ba with the pandemic. Tinuod. So, pero makita man gud nato karon nga although pandemic sa December nga kuan medyo gitaas gyud ang atong inflation rate. So ang mga Pinoy lugar makaingon ta nga maski na atay gi-experience nga mga pandemic dili gyud pa ano gyapon pa pahuli in terms sa celebration sa atong Christmas kay grabe gyud ang atong mga ano po palaliton during sa Christmas, especially ang naa sa atong food and restaurants. So nga na medyo naagli gamay nga taas ta. Hinoon karong January murag wa naman kay gastuhanan, ang medyo bugat lang gastuhanan ani ma'am kaning February 14 siguro ma'am, kaning Valentine's Day ma'am, no. Ang bulak. Oo, niya, ang pinakadakong mo gasto ani ma'am katong gibiyaan. Kaya maghubog na po na sila ma'am. Likor ban manggod ron, wala pa gyapon daw. Oh, so unsay kasagaran ato nakita ani ma'am nga kanang how our people will resolve this na gawas sa pagpangempleyo ma'am, dapat naa gyud sila ilain pangkinitaan ba, no? Makita man po nato no nga karon dinhi sa ato ang although pandemic grabe ang mga sideline sa mga tao. So nakita gyud siguro nila bitaw nga ang value nga dapat naagyud tay igo nga savings para in terms sa mga pandemic nga ngani naagian naman gyud nato atong pagbuto gyud sa ato ang COVID-19 as in daghan kaayong employment gyud ang nawala, so, nag-close gyud. So nakita nato nga dapat naagid tay savings kay wa ta kahibalo dili ta prepared. So makita pud nato nga daghan kaayong pagbuto sa COVID-19, daghan kaayong mga online selling. So ana gid kuan ang Pinoy ba nga ana ka resilient, no? Correct. Oh. Alright. Ma'am, dasiga pa daw ato mga naminaw karon ma'am kay labi na mag-istorya ta mga inflation basi makadugang kabalaka kaninila, no, at least gikan gyud mismo sa PSA inyo kining ginatun-an og gahatag kamo og mga precaution aron nga ang atong katawhan di gyud mataranta, dili makuratan, no, sa umaabot pa nga mga adlaw. So ang atong inflation dili na kaayo nato kabalak-an kay ikumpara nato sa uban nga regions naara ta sa average. So kung moingon ta nga ang inflation nato na nasa 6 or na nasa 7, medyo mabalaka na gyud ta nga ingana na gyud ay kataas ang ang pagsaka sa mga presyo. Pero with the 2.8 naara gyud ta sa target nato nga na inflation rate for this year, and hopefully next year ma-maintain lang gihapon nato na siya. Alright. Alright, daghang kayong salamat, Ma'am Janet Aves, ang OIC sa Philippine Statistics Authority Region 10. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. Good morning. So mag-expect ta karong mamahal ang itlog. Banturan nagyayaw ang asawa na palit sag oil. Ni mahal na sila 5 karon. Medyo ni mahal na lang yun. Tanan gyud gasaka karon ang mga panty na lang gaubos. Ug ang brief nga lawlaw. Nalolaw. Kana kung namanti pa mo ginako perminti pangutana di may gala. Oras alas 7:34, mamugas sa mi. Kaya ang inflation rate taas na, katsud lang. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwerte gyud kalami. Miramax. Ang nag-asawa, Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh, ooh. Oh, lamia, oy. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahia, oy. Puson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Thank you, thank you, thank you, friends. Alas 7:36 na. O ganiyan ang sumpay sa atong gugmang giyak, serye. O siyempre ang gugmang giyak natin natin sa atin ng Biramax Capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud. Ang Biramax Capsule gina-distribute dahil sa JB Pharma. Miramax, Miramax. Hello, sa tanan diya. Kuya Tots! Morning ni mo diya. Og siyempre ang Biramax Capsule para ni diya sa atong mga angkol, mga uyuan, mga bossing na to diya. Na perminti busy, perminti kapoy ang lawas, dagay gipanguna-una, mo nang usahay di na makahatag sa panginahanglanon sa ilang mga partner. Di gyud mo maulawan ani. Daghan na gyud nakasisting, daghan na nakasisting. Daghan na nakasisting ani, basig ka mo na lang wala pa nakasisting. Bosa, palit na mo og Biramax capsule, duha ka capsule 269 na siya mga kagahi. Pwede sa babae, pwede sa lalaki na siya. Ha? 100% ni siyang herbal og FDA approved. So walay side effects ni siya mga kagahi, ha? Bosa, mag-Biramax na. Max gahi, mas lami. Og syempre, kung kamo, every morning, di mo hiling magkape. Di mo gusto mag-juice. Ang gusto ninyo kay sikwate. Aniya na ang pinaka-the best na inyong gamiton kung magsikwate mo. Aniya na ang Sobroso Chocolate purely made sa pure cacao. Ah, pagkalami may gala. Ta ibatirol gini na para mas lami pag makuha gini yung saktong lasa. Ibatirol, ibatil. Buntag, ibatil. Ah, ha? Sabroso Chocolate available na siya sa tanang mga grocery stores, mga pharmacy na lang nga namoy Sabroso. Katubi tawag Camiguin's Finest Chocolate. Okay? Anara na diha. Sabroso Chocolate. Ano na po ang ating celebrity taxi driver, Lito! Mahirap, mahirap, mahirap. Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging heartthrob. Mahirap talaga maging pogi. Baray, good morning, good morning. Mato pa ni Lito, lisod, mahirap gid maging pogi. May galing daw kay wa ninyo na experience. Ba? That's why they should thank the Lord, di ba? Yeah. Because they did not experience. They did not experience the maging pogi. Yeah. Kasi mahirap talaga maging heartbreak. Yeah. What's up, brother? Good morning. So far, good morning sa tanan. So, may buntag. Very, very cloud pa in the morning. Very, very cloud? Si very, very cloud. Ka naman ta sa ngit-ngit nga room. Oga, siyempre ang atong Litos Quote of the Day. Even the darkest night will end and the sun will rise. Ano si rise? Rise ba? Rice na, rice. Ah, rice. Rice. Ang kanon. Again, again. Even the darkness night will end and the sun will rise. Paki-explain. Bisan pa sa mangitngit nga kagabion, moabot gyapon ang kahumanan, man. An mo subang ra gyapon ang bidlisiyo ni Haring Adlaw. Aw kanang bisan pa ang adlaw imo siyang gakanon. The sun will rise man. Rise ba, rise. Tarong nga gano'n sa gigaling. The sun will rise. Ah, rise. Ang adlaw mahimong bugas. Ah, bugas. Ay. Oga, siyempre, niyan ang Sumpoy! Uy, again, happy birthday day kay Boss Manny. Uy, Sir Manny Bolaron, happy, happy birthday. Happy birthday to you. Uy, nakadawat na mga pinaskuhan. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Sir Manny. Many more. Among bossing Manny Bolaron na nakaroon sa Laod. O Laod ba sa karon, boss? Happy birthday ni mo dia, boss. Ano sa ta mag-celebrate, boss? Pag uli na nimo, boss. Gaya pa atoy. Pwede na po siya magpa-buffet diri sa to. Ha? Pwede rin papadala. Ano si Doktora? Dok. Doktora. Ano sa ba mag-uwi among baba? Depende daw kung daghan kay halin sa imong Biramax nang biray og tarong pagmaligya. Uy, silito day ka pamaligya po Biramax. Yung mga taxi driver diha or namoy kuan kung for example magpahapit mo kalito, na ba kay delivery fee? Kung within sa CDO lang. Depende kung pila pila edad ang delivery. Sige daw, i-text ninyo si Lito. Sa number ni Molet kung pwede mag-order sila sa imong Biramax. 0936-2579529. Nainaya po. Oh, naanad mag- Inay, inay. 0936-2579-529. Yeah. So depende sa kinsa. Ang delikado na manawag, sir, late ka nang order ko Biramax na nako diri sa room. Wow, kasarap. Pwede matistingan kung epektibo ba gyud siya. So imo nang respetaran na lang na. Depende sa edad. Ano na, sumpay sa atong gugmang yak serye. Patay. Bang. There, kagahi Bernie, kagahi Lito. There, hard Bernie and hard Lito. Nawada na ko gana sa akong uyab nga si Cardo. But for me, what do you mean? You fast my, what do you mean Ghana? What the real English of Ghana? What is the English of Ghana? Interest, interest. We did not pass my interest for my boyfriend's card. Appetite, appetite. I lost my appetite. I lost the appetite of my cardo. Sama, kay gana mo kaon. Anong wala man kay gana mo kaon? Wala si appetite sa No more, no more appetizer. Oh. So nawala akong gana sa akong uyab nga si Cardo. They pass the lose the appetite of cardo. Naula ko sa akong gibuhat nga ako'y nanghanggat, ako pa'y naghubo, pero ang ending, naulawan ko. But for me, what do you mean, ulaw? What do you mean? I feel ashamed. I feel ashamed for my asin. Ganang, so, timpla sa utan. Asin to, asin, asin. Ashamed. I feel ashamed for my boyfriend, Cardo. Kaya ako pa'y naghanggat. I will be invite to hammer. Ako ba'y naghubo? They'll go down my cloth. But my boyfriend, he did not be yes. Dakong kaulaw. The big Ashim. Ashim. Dako gyud kay kong kaulaw. The big Ashim. Dako gyud kayo. Big Ashim. Butay biri kay dako naman kayo. Very big Ashim. Dako na gyud kay kong kaulaw. Very big Ashim. Pirti gyud dako sa akong kaulaw. Very very big Ashim. Oy, ani ay nahitabo. This is the starting of Love Line. Call! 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 Kinsa man nang Call! Panuktok po na. Call! Panuktok po na. Kinsa, kinsa na na diya sa gawas? Call! Kinsa na? Oh, call! Angkol? Uy. Blaze ako, call. Call! Asa na? Ngayon po kag ayuda do? Wala na, call. Daghan, may bugas balay, call. Naghatag naman ko ni mong ayuda. Unsa pa may imong gusto. Na, na diya sa stockroom na ko'y bugas diya. Kuha na ng bugas. Eh, kan call? Taba noodles, call? Ha? Noodles ba? Na di usa ka karton diya. Sardinas, call. Kuha diya. Kompleto na diya. Abusado ka nga pag umangkon do. Cool. Eh, nako sa man ka do. Nag-adik-adik na. Eh, no, I hate drugs. Wala ka do. Do, nagsultin ako sa imo do nga undangin na ng droga. Droga na buka. Dugay na ko giundang kol, giundang na biya ta kol. Anong naman ka dire? Kabalo biya ka nga busy kay ko diri sa atong barangay hall kay na yung mga putang mga tao diri nga lami kay pampusilo na noon ni. Kol ka nang yan lagi ko diri ka problema man ko kol. Uy. Unsa may problema nimo Cardo nga ang inyong napamanggap po mo sa cable pero wa lang lagi mo sa free TV. Oh, na adi pero naras Manila. Gamay ra man na kol. Kanang inyong franchise do. Oh, ang ko'y appeal anak kay sa kongreso man na Cardo. Wa ko'y ba di ako sa imo dito lang kas checkpoint wa pa'y problema. Kol kanang mo ba na imong problema? Dili na mao kol. Si nanapog ka mga ikag-advice wa kay bit-bit bisag unsa dia. Kol na kay bit-bit dia. Nakoy kuan diri kol kanang kuan kulo kanang hamonada kol. Guba tang tangkugo ani. Unsa may pantulak ani? Nay soft drinks kol. Bugnaw ba na? Ang soft drinks? Ang hamonada. Gusto ko mukaon kanang naay baga ang pats. Sa hamonada kol? Sa soft drinks, nabay pats ang imong soft drinks. Naistro ana. Ang soft drinks kol? Ang hamonada. Kay gusto nako istrohon ang hamonada. Unsa man na humok-humok na ang karne ana. Ang hamonada kol? Sa soft drinks, humok-humok na ang karne sa soft drinks. Sige Dobby, before ta magstorya ako sa nang tungaon sa kutsilyo. Ang hamonada kol? Ang soft drinks. Maayon na kay kado. Maayon na kay kado. Grabe practice na akong walay kol. Na-practice na gyud kay kado ayon. Gitan-aw na ko pagkatagak ang kahulog kol. Unsa na imong problema do? Kay tarong nga imong panahon kay kabalo biya ka nga kulang kos oras. Ingon magud akong uyab kol nga bayot ako kol. Unsa? Do, no, wa ka kaila na to sa atong pamilya. Kaila ka nako do. Marami akong babae. Nahitabo man gud kol. Kano sa man nga nahimo nga nabayot ang atong pamilya? Adto man kong kuan kol. Kami ron duha silang balay kol. Oo niya, sa problema. Pilmiro kol, gihubo yung sinina kol. Uy. Dayon. Sunod kol, natagak ang brakol. Uy. Dayo, padayon do. Wala na si sinina ato kol. Uy. Kalami, dayon. Pagkahuman kol, napalong ang Morisco kol. Padamay, tawagin ra ko ng Morisco kay ato nang ipasirado na siya. Ano maging anang mga panahon na mo brown out man dayon. Nya kadugayan kol. Yan ang gitagak yung underwear kol. Oh, oy, oh, adyo lang, ato lingkuran na nga istorya. Oh, dayon. Dayon kol, iya kong gisayasayawan kol. Mao ba? Hamis ba ni do? Hamis do? Ay, walay pali kol. Way pakay. Oh, wala kol. Uy, mamords. Mamords kay kol. Dayon. Oh. Unya, ang iya kong gadanihon kay kol. Oo, agoy kalami do. Iyang gimo mo kol. Wala si auntie do, na auntie ana do. Na iyang mama kol. Oh, wala auntie. Ang nahitabo kol akong giluban kol gipag-ilis ako. Oh. Sige pag-ilis. Gipag-ilis ako. Gibirahan nimo. Wala kol. Unsa? Dili. Do naka sigurado ba ka do nga relatives ta do? Eh, murag banga man kay imong gibuhat. Ano, Kol, maulaw man gud ko, kol. Unsa may kaulawan nimo nga imong barog kol ba man kay na do? Gwapo ko kol pero nakoy gitagaw-taguan kol. Oy, mo ba nang katong bata pa kang buni sa lubot? Di na mga kol. Ano ayo na to? Dili ko lang. Ato na ni ko. Ibig sabihin ko ako lang. Do, kadyan lang do. Sira di mintana ko gamay kol kay basing madunggat ako. Do. Kol. Kadyan lang nakulbaan ko ano imong sulti do. Ni sukad rabawa rabag yun tay relatives nga. Bayot ka do? Di lagi kol. Nakoy gitagaw-taguan kol. Sira lang. Ayaw pagsaba ko la. Oo, sama. Kol. Talo ko murag kadakag siling nga Bisaya kol. Unsa? Murag siling Bisaya. Do, ipa-review sa na imo do. Murag siling Bisaya kadako ng imo ha? Do, kol. Unsa? Gamay kayo imo ha, murag siling kadako. Ay pagsaba-saba lagi kol. Do. Hilom ba? Tinuod ba gyud ka nga relatives ta do? Kabalo ba ka sa ako do nga gitugnaw pa lang ni do mura nag-upo? Unsa man ang sili? Maximum na na. O sa Bisaya ni nga sili kol. Bisaya. Ha? Dili pa gyud na siling espada. Oh, dili ko Bisaya pa kol. Bisaya pa gyud. Pag pangiin ako kol, pangitaon ako gayo kol. Adyo lang pakit ako do. O kol o. Pakit ako di. Gami. Asa dia? Wala ni man nakita kol. Nagbabag man imong tiyan. Nasampa. Adyo lang pakit ako. Nasampo nga sa Carabao grass kol. Adyo lang. Adyo lang akong flashlight ta. Oh. Uy, pero nagpula-pula. Unsa ni kol lusay? Mo na ni do. Maximum na ni. O man na siya kol. So si problema ni. Hubag kol. Hubag na siya kol. Nihubag pag yan. Oh, nihubag kol. Napaakan mo rin kol kol amigas kol. Mo nang gipula kol. Do. Adyo na gawas do. Borag di ta relatives do. Kol. Kol, ay sa kol. Kol, ay sa kol ba? Kol. Gawas dito do. Kol ah. En. Tanaw na to imo kol baby sig parehas sa kol. Mo galing yung ko gawas dito. Naibawan ako nga si Cardo ni adto dito siyang Uncle Digong. Ug daghay nakachismis na mga office mate. Nga nagsininggitay daw sila sulod didto sa barangay hall. Unsa ka to? Munang atangan gyud na siya ni Aji. Nagahulat na siya sa Nagahulat doon sa kung gusto niya sa Biyernes. Layo pang ending Miyerkules pa ta, Miyerkules pa. Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Oh, kol, imong kapikol. Kol, imong kapikol. Good morning kang Gao Jester James nakalaban diha sa Saudi Arabia. Aljon Leyte, good morning. Bon Derek de Guzman diha sa Manila nga nakaron. Hermilo Abaw, good morning kanimo. Sylvia Asis, good morning. Good morning. Malo Daing Buna, Gao, good morning. Ulalin Dundi, Paul James Smith, good morning. Carl Hein Pios, Shududa Ox. Uy, unsa naman? Unsa na balita? Ato be, kung be, kung para Ma'am sa Joy Martinez, good morning. Unsay final na to be nga verdict sa atong poll question of the day? Hello, sis TG Joan. Inosente ba gyud ang iyang mga kauban? Sige daw be. Worshipful Julian Gonzaga, good morning nimo. Jonathan Acaba, good morning. Ro Fishcot, good morning. Oga, Uy, ni patas oh. Ang unsa ang unsa Ingon, na to? ingon sila nga oo, inosente. Inosente ba ang mga kauban sa namatayang flight attendant sa inyong At tanaw? niingon ang oo, 29%. Oh. Anisaka na, paspasa kayo eh. 26% ang niingon nga inosente. Ang niingon nga, klaro kayo ay Ay, kalambigitan. Ay, kambili, kambel, na, bata na sila ikuan, apil sila. Kalisod ba na nga Bisaya? 29%. Apan, ang pinakadako, 43%. Shududa Ox! Aan something. Shududa Shokomber aan something. Ako, Shududa sab Shokomber aan something. Ayes, aan ayes daw nga biochems na kuan kanang afam. Pero nasuko ang gay community ron. Kay- So lang ang istorya sa mga pulis nga, kaya ano yung mga pulis nga Makati nga, dili dili nagpasabot nga mga bayot na sila kay kung ang mga bayot gani pag makainom malaki na. may street, may street day. Oh, di suko kayo. Suko kayo sila. Unya na po iniingon nga mao ba? Sige, unya mag-inom ta. Na. Atong i-try. Oh, good morning. I-try na to. Good morning Beck Digona, Catherine McLean. Good morning. Happy birthday Sammy Igloria o Gailodia kang Melchor Anyosa, ang hepe sa BFP Gitagom. Happy birthday. Tagayog, birthday po ni Sir Melchor. Tagayog Bira Max po. Kay kanang mga BFP. Amigo na mo ni Nikon, si Boss Melchor Anyosa. Boss, happy birthday. Oh, labi, labi na lang fire chief po diya sa kanang alubihid. Ay! Ha? Nga si Jong Obsioma. Oh, si Obsioma. Oh, oh. kinanglan na siya, kinanglan. Boss, morning. Bal Martinito, good morning. O siyempre, happy birthday again kang Manny Bularon. Boss Manny! Ingon siya, pag uli, celebrate ta, sure na. Pag Pero uli. sa December pa daw siya mauli. Next year, December pala ay. Ito, Geraldine Joy Garcia, good morning. Don Aklo, good morning. Cheryl Morning. Dixon Sumampong, good morning. Oga, kuan. Grabe yung katawan ni Ma'am Joy Martinez. Unsa kay katawan Ay, ani? katawan ni Ma'am Joy. Sa sili ka man nagkatawa, ma'am. Kay Bisaya. Uy, kajot lang ha. Salamat din sa tanan mga nag-follow na sa Gahi ni Bay. Kung ang wala pa, paki-share, paki-follow sa Gahi ni Bay sa Facebook page. Ang among YouTube, kung for example lang may gusto tanaw ng mga past episodes, nasa YouTube, i-search lang ang Gahi ni Bay. O kung gusto niyo nga mag-drive mo, tamaminaw mo sa mong mga shows, naka-Spotify pod may i-search lang ninyo ang Gahi ni Bay. Thank you! Labi na ikaw, Clyde Del Mar. Asa na si Clyde Uy! Del Mar, Lorna? Ha? Nasa Italy. Ah, ba? Clyde. Bonjour, bonjour. Oh. Sa greeting sa Italy ba? Brad! Good morning in Italy. Ah. Good morning, Brad! Ana. Kani may dili kailangan og Biramax ni. Grabe man kay ni. Ay, mas grabe ni kung ba mo gibiramax. Na, mo samot, samot, sangat, sangat tanan. Grabe. Ang imong pusod mosangyad sa fluorescent sa atop. Oga, good morning sa among brother Erwin Pipino. Good morning. Siyempre, wala tayo igong panahon. Magkita-kita na po kita ugma pohon. Susamang takna, susamang istasyon 93.5 Home Radio feels good to be home. Timaning ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May maitampo kalambuan sa atong katilingman kini ang sulugoon sa kahanginan. Art Bonhoc Jr. Good morning diha kang attorney Chubasco Kainya. Good morning, attorney. Kay Boss Noed Briones. Boss Good. Noed. Kang Sir Dodong Sir Dede, Hosol. Sir Dodong, morning. Ha? Oga, siyempre ang atong Kang suki- Ted Ruben. Ah. Ha? Good morning diya sa taga Mortar Masters. Mortar Mars Mortar Masters. Oh. Ano bro tayo nangungur sa Mortar Master sila sa O tanan diha. kanang sa Zuzu Pacific. Yeah. Hello sa iyong tanan diha. Mga kol, mga boss, mga bay, hinumdumi ha. Nga ang bana nga gahi, nga perti gyud ka gahi, sa uban di na ginmuling kining Hilas King Bernie Bitok Bitok. O kini ang ginusarang Gahi ni Bay! Kami mo dayet sa akin nga dahigon, umabati ko sa aking batikuson. O Pati Art Bonong Jr. O Bernie Bitok Bitok. Gahi ni Bay! Gahi Radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita,